Unsa naman po ni bataan? Nanawag na mga po. Ako ni Boson B. Ma! Unsa man Maria? Ma, palitin kong pan, bi. Init pa. Kung gusto kag tamis, naitabang. Pwerte jud ka Maria ba? Ako giuna nimong baligyaan. Sige, papalit ako duha. Ay, salamat. Mahalina na jud ko. Tag-size ba yan ni mo, ha? Unsa man ni mo, ma? Kaning tamis o kaning tabang? Kanang tabang Maria, duha lang kabuok. Tagsa tama, ha? O pagkuwag isa, ma. Dami asa imong pan Maria. Init-init pa. Alangan, kay pan-init man ni. Akong ko ng isa, ma. A few moments later. Pan-init! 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 Sunod tuig, ako na ning ibaligya ang ako ang baka. Dako na ning halinon ba? Uy! Pan-init! Uy! Pan! Dali! Hoy, Dodong Pawex! Timing kayo nga nagkita ta. Karon, makasingil na ko si mong kulang nga tres. Dali, dali kay mamalit kong pan. Init pa na imong pan, ubog na na. Makakadungog sa akong gisagit. Pan init. Sa ato pa, init dyan niya akong pan. Pero dito tao kay mahadlo ko si mong baka kada ko baya. Oh, pagpila man na imong pan, init ay. Dali Dodong Pawex. Tag-size gyapon niya akong pan. Parehas ato akong baligya ang saging. Ready daw be? Ah, sige. Kung gusto kag tamis, naitabang. Oh, di ba? Pagpila man na yung kuwan, kanang lamon. Tag-size. Tag-size kagamay anak, dabi. Bugno na man lagi na ka init. Naunsa man kataon oy. Kaganina, pagkuha na ko ani dito sa tag-iya, init pa ni siya. Ikaw daw magbaklay layo kayo. Di ba kabubog Sige, na? sige, sige na. Tulo ka buka. Pila man kabuk mo? Tulo. Sige. Tulo kabuok. Unsa man nimo ani? Kanang starbread o kanang Starbed mamon. o kaning mamon. Assorted ako, Assorted, tagsa-tagsa. Kinamot man na ni mo noon. Yan, Sige, ikaw kuha. Ana, manggod ka kuha. Temsa. Bago ta makalimot, di imong bayad. Di ko papilbi o. Ay, sige. Kalimot kong dalag silupin Dudong Pawex ba? Kuan man ko nagtipid Oo ko na, ba? sunod gani. Piso rabaya ko no. Magkuang kag pandesal ay paninit gani. Magdala ka silupin. Pauno ra maghapon ani mo, bibi ang bayad. Sulat. Kuan, 18 plus 3 utang nimo 21. 21. 21 lang ha ka koy kambyo. Pero, Sa mani, 15 ra mani nga 21 man imong bayron nun sa kuha. kamo sa guna kong size good. Adto sa balay unya kay bayaran ta ka ha. Pero tijo ka kaayo Dudong Pawex ha, bantay ka ha, tuon ta ka sa inyuha niya. Lagi adto ko sa balay unya. Ang init! Ito sa inyo ila Maria ba? Kaya magtula ka ninyo. Sige. Yan si Maria oh. Namaligya na po. Maria, papalita mi! Hoy! Nagkita na dyan taniyang talo pagbalik ang inyong utang at tagdon! Wajud kalimot si Maria sa itong utang. Gani. Nga nung makalimot man ko nga nagnegosyo gani ko. Gusto mo po dahil mong baligya, Maria? Papalitan Pan init. Kung gusto mong tangis, naitabang. Oh, di ba? Kani ako oh. Unsa na? Imo na nagiguritan. Sige, palitan na Kani ako gani. Tag-size ni. Exercise nila. Duha mo na ka, duha Duha ka ako, Maria. Bayad na, bayad. Namoy kulang sa kotang dos-dos. Ay, kuwan, wala kay silupin na Di yun. ba magpapsilo niya, magpapsi. Oh, dala ko Maria. Pana, 12. Mo, 12 po, 12. Yung utang nyo dos-dos, 14, bayad. Bayad! Bayad! 14 gani mo no. Anong tag-gis na naman po ninyong gihatag sa kuha? Kulang man among kwarta, Maria. Jis raman, di utang sa urang 4. Gani. Sampag ka. Nami, yung baligya, Maria. Init pa, oh. Nagdagko na ng mga baba ninyo. Nagkaon na ako ang baligya nga pan. Nalipay gani ko nga nakitanta mo para makasingil ko. Iutangan naman po noon ko ninyo. Pura man po dili ta silingan, anak Maria, oy. Sige na, Maria, mo. Ito sa amin sa gym, kay magbalibol mi ba? Umahurot na imong baligya Maria. Apas lang dito. Kaya ni sila ba? Nagparehas lang sila ni Dudong Pawex. Utangan na po ko. A few moments later. Ay, salamat kay nahurot na dyan ang akong baligya nga pan. Karon maglimit ako. Taon man ako ni nga 50 ra mangyapon. Wala ko ginan siya.
Mato na lang ko ka mama, mangayo kong kwarta.